Masosis dito ba yung gani? Ugan? Klase. Sa liog. Liog. Piso-piso ako gamay. Anong sarap sa ilalo? Tuhan pernah. Liog ka rin. Sakit-sakit. Buktong po, buktong. Mana lang buktong? Punuan sa buktong. Tikas pun. Sini. Worship ta. Satu taklaban ikaw gakuan anak. Huwag ka ba ikaw gakuan anak. Asa nga to eh? Basta nahulo ka ni. Ano na eh? Ini bakal dulu.
Ito na, ang simana to. Ang simana na tapos na, karong Sabadong balaan. Ikaw kalag magkalipay, sa adlaw ipapahulay. O manhi ikaw Ginoo, o panalangin ni ako, sa pagsanto sa Sabado, adlaw nga labing maayo. Kanunay tang palandungon, o gayud pasalamatan. Ang Ginoong manuluyon, naghatag kapahulayan. Ang kalinaw nga langit nun, nga mo sa pigat sa dughan. Sa tao pagabation, ang dayong kabulahanan. Ang basahon makita sa Jeremias 14, ang pagkaalaot sa katawahan sa Huda. Unya miingon kanako ang Ginoo, bisan pag sila si Moises o si Samuel muoy moatubang og mga liyupo kanako, dili ko gayud kaluyan kining mga tawhana. Papahawaa sila sa akong atubangan. Kung mangutana sila kung asa sila paingon, ingna sila nga miingon ako. Ang uban kaninyo mga matay sa sakit, mao kini ang ilang gidangatan. Ang uban mamatay pinaagi sa gubat, mao kini ang ilang gidangatan. Ang uban mamatay sa gutom, mao kini ang ilang dangatan. Ug ang uban pamihagon o bilangguon, mao kini ang ilang dangatan. Ako ang Ginoo naghukom nga upat ka makalilisang butang ang ipahamtang ko kanila. Pamatyon sila, kuninitan sa mga iro ang ilang lawas. Panganon sila sa mga langgam ug tiwasan sa mga mananap ang mahisalin. Himuon ko sila nga kalisangan sa tanang katawhan sa kalibutan, tungod sa gibuhat ni Manases nga anak ni Ezekias dito sa Jerusalem, samtang siya mo'y naghari sa Huda. Ang Ginoo miingon, kinsa may maluoy kaninyo katawhan sa Jerusalem, ug kinsa may magbangutan alang kaninyo, kinsa bay mamalikyat sa pagpangumusta kaninyo. Gisalikway ako ninyo ug mitalikod kamo kanako. Busa gibakyaw ko ang akong kamot aron pagdugmog kaninyo. Wala na akong makapugong sa akong kasuko. Sama sa uhot ipapadpad ko kamo sa hangin. Sa tanang kalungsuran sa tibuok nasod, gilaglag ko ang akong katawhan, lakip ang inyong mga anak. Kay wala man kamo mohulong sa dautan ninyong mga buhat. Mas daghan sa inyong mga babae nga gihimo kong biyuda kaysa balas sa baybayon. Ipamatay ko ang mga batan-o ninyong lalaki o ipaantos ko ang ilang mga inahan. Pakalitan ko sila kastigo, pinaagi sa hilaybihang kasubo o karisang. Ang inahan nga namatyag 7 ka anak, gikuyapan o nalisod sa pagginhawa. Ang adlaw daw gabi alang kaniya, naulawan siya naguol pag-ayo. Ipapatay ko sa inyong mga kaaway, ang pipila kaninyo nga buwi pa. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Si Jeremias nagbulo sa Ginoo. Pait kaayo ang akong kinabuhi, nganong ipakatawo pa ako sa akong inahan. Nakig-away o nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga sa lapi ni namaylo ako.
apan ambot ngano nga gipang himaraot man ako sa tanan. Ginoo, matuman unta ang ilang mga panghimaraot kanako kung ugaling nga ako magmatinud-anon sa akong pag-alagad kanimo. Ug kung wala ako mga haliw po kanimo, alang sa akong mga kaaway, sa dihang nagkalisod-lisod sila o nagsubo. Walay na makalugti o putaw, labi na sa putaw nga sinambugag, tumbagaw o gikan sa imihanan. Giingnan ako sa Ginoo, paamion ko ang mga kaaway aron ilogon nila ang mga bahandi sa akong katawan, silbing silot sa ilang mga buhat nga dautan sa tibuok nasod. Himuon ko silang udipon sa ilang mga kaaway dito sa nasod nga wala sila'y kasayuran, kay ang akong kasuko maut-ut kanila sama sa kalayo. Unya miingon ako, nasayod ka, Ginoo, ayaw kalimot ka nako og tabangi in taon ako. Panimasli kadtong naglutos ka nako, ayaw sila pasagdi nga patyon ako nila. Hinumdumi nga gibaigi-ay ako nila tungod kanimo. Ipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako, o Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Imo ako busa ang imong mga pulong, nakahatag ka na akong kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa hugoy-hugoy sa mga tao nga nagpatuyang sa paghudyaka. Tungod sa buluhaton nga gitugyan mo kanako, nag-inusara ako o nasuko pag-ayo, nganong wala may pagkatapos ang akong pag-antos, o wala may kaayuhan ang akong mga samad. Pakyason ba ako ingon sa sapa nga muhubas sa liting init? Busa mitubag ang Ginoo, kung balik ka kanako, dawaton ko ikaw o himuon ko na isab ikaw nga akong sulugoon. Kung mapuslan ang isulti mo, ug dili ang walay pulos, himuon ko na usab ikaw nga akong propeta. Mubalik kanimo ang katawhan, apan ayaw pag-adto kanila. Alang ini mga tawhana, himuon ko ikaw nga daw paril nga tumbaga. Awayon kanila, apan dili sila makabuntog kanimo. Ubanan og panalikdan ko ikaw sa kadaot, duwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao, ug ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Jeremias 15. Sa takang matamison, sa atong pagampo, ug modoon kang Hesus, atong Ginoo. Kon modoon ka niya, iyang panalipdan, pagkaayo nga tambal, katahong puluyan. Bulang tagna sa pagamputa, pagkaayo nga tambal, katahong puluyan. Sa takna matamison, sa atong pagampo, nagpatalingog sa atong pangaliupo. Isultian kita niya, pagduol ka niya, pagkaayo nga tambal, katahong puluyan. Burang takna sa pagamputa, pagkaayo nga tambal, katahong puluyan. Sa taknang matamison, sa atong pagampo, sa Ginoo nga nahigugma kanako, sa maluluyon sa lugan kita kuhaan,
pagkaayo nga tambal katahong puluyan bulang takna sa pagamputa pagkaayo nga tambal katahong puluyan sa taknang matangison sa atong pagampo sa liganta siya panalangin ibubo kung hingpit ang pagsalig lulang takuhan pagkaayo nga tambal katahong puluyan pulang takna sa pagamputa pagkaayo nga tambal katahong puluyan. Labing gamahanan ug manuloyo ng mga Dios tuburan ka sa mga kinabuhi aniya kami nagapiko sa mga tuhod aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamay kanamo sa paghatag ug higayon ang sa tibok semana nahidangat kami nining adlaw nga higpapahulay. Salamat kayo sa tanang mga panalangin nga magihatag kanamo labi na imo kami hatagan sa mga nga panlawas ug sa tanang gayud nga among gikinahanglan ining siya na nawat unta nga kami mahinaot kami sa among pagpadayon sa ulo sa pag simba hinaot unta nga ikaw makauban sa matag usa kanamo aron kami mahidangat unyang kapunon nga maayo nga among panglawas. Kining tanan na among ipasalamatan ug ipangayo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Thank you guys.